karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ang imong kuya. Gila, warm up na, warm up! Dong, warm up na. Kamu lang sa kuya? Ha? Kamu nga, pakondisyon diyan, ano sa makaway? Kayo di kuya. Kay nara ba'y nag-idol nimo? Si Marimar. Oh, Dong Justin. Di ba? Nag-idol siya nimo? Bida ni mo dong, ay, hulong-hulong na itong giyaw, taon na yun, ano sa Di mga. tingali kuya eh. Bida ay nagunaw na. Sige na, warm up na. Oo kuya. First five! Sa Priate! Uy, sige na, first five din nyo. Sige na mo. Okay, tara. Kingsley, Ron, Iwin, Ukang. Sige na. Okay. Hoy, ayuhan ninyo ha. Dako ra ba kog sugal aning duha ah. Bantay lang gid mo. Lagay ka balakan, ng kamot ni. Sige, go. Dali na mo. Pero sa dili pa, gikinahanglan nga ang upat ka mga muses nga mupaso karon. Oh, muse pa, mag-muse pa. Oh, Abi na kog di madayon. Dayon di ay? Oh, sige. Pati kaayo. Oh, sige. Kuyog sa pagpaso na mo. Of course. Kadong upat ka muse, mupaso. Oh, asam yun na to. Dali na Marimar. Ikaw na dali na ba? Hala, uy, dili ta mauwaw, ana. Kagwapa ni mo, mauwaw ka? Bahala na lang ni, uy. Dong Justin, una mo ha. Kami tapad, Marimar. Ay, kamu lang kuya. Ayaw, kamu lang. Sige na. Oh, tanah Marimar. Okay. Nagkatapad na nila Justina, ni Cindy. Okay na. Hey! Ikaw, Marimar? Yes. Magkikumpetensya ka na ko? Ilan akong gi-pick up, Cindy. Withdraw na lang. Ha? Withdraw? Nga naman. Dapat mo withdraw ka, aron dili ka mauwawan. Nga nung mawawan man ko. Tungod kay bisag asa tan-awon, wala kang bet sa akin. Unsa? Hawak ko ang beat. Hawak ko ang beat. Hawak ko ang beat. Cindy, nisayaw pa. O karon, naman ang duha ka muse sa pag-introduce sa ilang self. O karon ang duha na lang, Team Apriati ug Team Lomariati. Now, ladies and gentlemen, atong ilailawon ang muse sa Apriati. Introduce yourself, then ipakita ang talent. Okay. Tuwa na siya, Justina. Maminota niya. Formal wasaw. Okay, introduce yourself. Thank you. Ladies and gentlemen, I am Cindy de Lima Hontiveros Duterte. I am 22 years old, a nursing student, representing Upper Yati Team! And now I will show you my talent. Music maestro. Wala ba kayo mga kamay dyan? Bayr, unsa ka ni hapa mo ka niya si Victor unsa ka? Uy, si Marimar ka, no? Unsa kay ang talent? And now, the muse of Lower Yati. Please come forward. Ah, Dong, ihato dong. Ha? Akong ihatod? Oh, natural, ihato siya. Sige na. Okay. Tanah Marimar. Uy, nagpahatod pag Justin. Akala mo kung sino. Siksi ra ba sa no? Ah, bida. Hilom ha. Ay kung ina nga adto kalaban niya hari. Ay, daig ra ko. Ayo anak Rick, bati oy. Gubot taron. Hilom na kayo minaw ta. Okay, introduce yourself. And what is your talent? I am Marimar Salvador,
first cousin of Maha Salvador. 22 years old, working as call center agent. I am representing Lower Yati Team! Yes, yes! Igagaw din siyang Maha Salvador, Cindy. Baday, burrito na mabihana. Oo. Ladies and gentlemen, do you want to see lambada? Yes, yes, yes! I will show you the lambada. Mukag lawas, oh. Mura manuga, anaconda. Ilong na, oy! Aray! Lagi ito sa kami noon sa mga... And now, niyang gibabot nga hukom na to sa palaran sa mga daog sa pagkamiyos. Karong gabi na. Wala nang iba. Ako na yan, Rick. Oh, mayo unta. Ladies and gentlemen, the muse of the night, no other than... Kinsa! Ako na! Ako, di ba? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!